This is More sa Gabi Friday Fun! More sa Gabi Friday Fun. It's 10:33 on the clock. Sa mga nagbilar pa diya, what's up? O ba ninyo pagbilar karon ang akong mga players for the second game, which is the 5-second game. The second game because it's the 5 seconds game. Ito na si Erica. Erica? Hello. Hello. Erica. Yeah. Pila edad? 19. Taga Taga-Upol. Taga-Upo. Pila na ka nakadula na ni Erica? Kuan, ikaupat na. Kaupat na. Unsa ni nga dula imong gadulaon? Kuan, 5 seconds game. So nakadula na ka ani? First time. Ako mong gapilan kay name that tune. 5 seconds game. Sa pikas linya, atong hinabion si Rika. Hi. Hello, Rika? Rika? Yeah, hello. Si Erika na sa pikas. Ikaw din si Rika. Ano edad ni Rika? 19. 19? Parang di alata. Parang ano lang, 18 lang. And 10 months. Kapit na. 5 minutes. And 5 minutes. Rika, taga-asa ka? Salakal. 19 gyapon? Oh. What? Mong dua? Mga 18 and... Ano ba? Mga 18 and 9 months. Nga na lagi akong paminaw. And 3 hours. Ato nang sugdan ang next game na to. Rika, ikaw, ikapila na ka naka-appeal? First time. First time? Second time? Sunod, Bernie. Yapon sa second time niya, oh. Okay kayo. Erika, kabalo ka si Rika? Muna siya ang starring atong kuta question nako nga last episode. Nasa YouTube. So, para makabalo ka kung kinsa si Rika dito, naa dito, pinaka-iliwit nga ni answer man siguro, naa dito sa pinaka-last. Ambot lang kung nakakuha sila. Dito sa video, di ba Rika? Si Rika, kauban si PJ, ug akong mama pag yun. Kabalo nga si Rika na din ninitawag ron. Kay, naminaw na din siya MR pagkakita niya sa ako. Di ba, Rick? Isa na, Rick. Rika. Rika, nawala na siya. Nabi akong gi-introduce. Rika? Wala na gyud ipatawag na tong uban be. Tawag na tong uban. Tumawag kayo sa numerong binigay ko sa inyo. Si Rika ay umalis. Hindi nagpaalam. Mahal, nasaktan. Di nagpaalam. Mahal at nasaktan. Di nagpaalam. Tawag mo. Sa kuan, dili dani sa ABS-CBN Mobile. Kato akong number nga gihatag sa inyo dia. Kasi na kuan na ni. Damay. Restart na ako ni. Basin sa phone ni nako no. Restart na ako. Wait lang ha. Kadjut lang mga pamilya, kadjut lang. Adjust lang sa ta kay shopping na ra ba? Rika, Erika. Yes. Nay uyab. Abi na kung uyab nimo ang membro sa One Direction. Yeah, pero nagulag na kay. Ay. Susi. Isa naman. Ano yung Gigi? Yeah.
ganon. Pinagpalit ka. Buhay eh. Ipinagpalit ka sa model. Pa na lang ka sa La Victoria Models. La Victoria Secret. Kana, pwede. Saman. Game? Pwede yapon. Game, kay book na to. Sige, tawag na mo. Kata akong gitiksan sa mga numero. Master Popi, magpatabang akong kasin sa Love Life. Wala ka ron! Atong Tuesday ra. Diyos ko. Tuesday, muna siya atong mga gugmang ga-uros-uros. Wednesday, wanted palangga. Thursday, hot seat question. Thursday, tambayan. Tapos, ang Friday, muna siya Friday fun. Hello! Hi! Kinsa ni? I'm back. Rika ni? Yes. Ngano nawa ka? Off Meaning? ang phone. Meaning? Low bat. Namo karon. Ah. Ikaw niya 1 minute rapog ka. Kamulong tangag lugar na. Mura ginana. Agay. Kabulo ba ka katong sa una nga naibalita nga nibuto ang phone kay kamulong tangag ang charger, kamulong tawag? Ay, dili man, master. Universal man yun. Another battery ba? Universal? Ay, nalalaman ng mga universal battery. Bitaw. Padayon na ta. Sige, dito na ta magdaog sa apelido. Kung kinsay alphabetically, kinsay mag-unang apelido, may mag-una. Sa apelido nimo, Erica. Bahian. Letter B. Ayay. Sure na. So, si Rica, unsa man ang apelido ni Rica? Dimanda. Agay, dimanda. Ayaw pa nga ni joke, Agay. master. Dimandaan juga dia, bahian dia. Una ka, bitaw. So, una si Erica. Letter E na lang akong ikon. Letter E. Tapos si letter R. Para di ta maglibog. Okay. Letter E. Are you ready for the 5 seconds game? Ready na. So, ang may tabo, hatagan ko ninyo og tulo ka buok names sa category nga akong iingon, and it has to be within 5 seconds of the counting, like this. 3, 4, 5. Alright? Are you ready? Ready? Let's start with Erica. Oh my God. Erica. Yes. One Directioners of Opal. Pagngalan. Og tulo. Kabuok. Tulo kabuok. Accessories sa light na lang. Kadjut lang. Asa na to? Okay. Erica, pagngalan og tulo ka buok brand sa gatas. Bear Brand, Nido, and Anlin. Wow. Is correct! 1 point. Raise to kwanta? Raise to 5. Raise to 5 points. Dito na ta sa kay Rica. Are you ready, Rica? Yes. Rica. Pagngalan og tulo ka buok string instruments. Guitar, ukulele, violin. Is correct! 1 points each, mga kamamilya from Opol and Talakag, Rica and Erica, letter R and letter E. Oh! Back to letter E. E? Yes. E? Sige lang, wait lang ha. Ako na po'y malubat ron. Try natin to.
Pangalan og tulo ka buok. Tulo ka buok lugar kung dis mag-date ang mga mag-uyab. Park. Mall. Ouch! Hotel. Ano di mong kamay nga nagutin? Ban ko. Pero nalimtan imong restaurant, lain ka hotel imong unang. Oh my God. Oh my God, walay. Wait lang. Kajut lang ha. Wait lang. Kaya nag-charge. Here we go. Asa na ta? Kay Rika na ta? Yes. Wala naka-score si Erica. Si letter E, wala ka-score. Dito na ta kay Rika, basin maka-score siya. Here we go, Rika. Pangalan. Og tulo ka buok. Tulo ka buok. Tulo ka buok Pinoy Games. Patintero, sipat takraw, tumbang preso. Is correct! 2 points na si Rika, mga kapamilya. Hahabol ba si Erika o uunlan siya? Letter E. Yes. Ayusin mong unan mo. Letter E, pangalan. Og tulo ka buok. Tulo ka buok sikat nga George. George Washington. Sabi na ako, bawal mamalikas. Lagi, bawal. Hapit ka. Anyways, 1 point si Erika. This is for the third point ni Rika. Are you ready, Rika? Yes. Wala, di ni palupig ba? Sa kutaw question raban, di awagin ni siya nagpalupig ba? Ito na. Rika. Yes. Pagngalan og tulo ka buok leader. President Duterte, Obama. OMG! Wala nakuha, nalipay si Erika. Nabunyi ang mga taga-Opol. Tunog ng uban. Naghilak ang mga taga-Katalakag. Ito na. Erika for 2 points. Pagngalan og tulo ka buok construction vehicles. Bulldozer, dump truck, backhoe. Wow. Is correct! 2 points na mga kapamilya. Pero, nag-una ba ni si E? So, here's for the third point of Rika. Kung makuha ni Rika,
advantage pa rin sa kanya. Rika, Yes. pagngalan og tulo ka buok pagkaon nga naay word nga special. Salumi, special. OMG! Alahal mo. Special halo-halo, special batchon. Yung basal mo lang ito. Sayang ba? Sayang. Sige lang, balo. Ito na. Si Erica na naman. Igualis na mga kapamilya. It's a tie. A tie sa manok. Letter E. Isol sa manok. Pagngalan, Erica, og tulo ka buok. Tulo ka buok. Sikat nga komedyan nga lalaki. Dolphy, Babalo, and Redford White. Nga buhi pa. Correct! Ano sabi mo? Ayun pa na ako na-realize. Nabatay naman dahil sila. Malangit lawa. Di, sumain nyo nawa. Sa bahay nyo sa upol nawa. Sa katuod, asang upol. GPS, uy. Lagi na, may GPS ba? Masay, cellphone nung sumpa. Sorry na. Basin tudloan sila ni Santa Claus. Okay, anyways, Rika, this is for a tie sa manok. Para 3 points nimo, eto na. Pagngalan og tulo ka buok sikat nga manika. Barbie, Julina. Oh! Si Chucky, wala gapin. Wala si Chucky. Ay, oo. Wala si Anna. Annabelle. Oh no! Kamu ko mati na. Si Nana. Si Nanay sa bahay. Okay, next na. Si Annabelle sa Conjuring si Anna. Sino nasa luyunin mo niya? Oy, 2 points pa si Rika. Si Erica, ay, 3 points na. Tulupod ka buk yung abay karon. Kinsa mo nang isa diyan? Taslakan. Sige, Erica. Yes. For 4 points. Pangalan og tulo ka animals nga mas taas pa sa kabayo. Giraffe, ostrich, elephant. Is correct! Grabe! Giraffe, ostrich, and elephants. Kung elephants, manubra na. Erica, unsaon nimo pag arsa sa elephant nga saray kamot? Ha? Nakadungog ko ano na ko. Yan sa kung kuto question tomorrow. Maguna-una na ko. Dili ba sa YouTube ba? YouTube. Lahi ang akong kwan. Lahi akong kuto question. I like sa radio. Lahi sa radio. Lahi. Anyways. So, 4 points na si Erica. Erica, Yes. 4 points na ka, di ba? Oh, yeah. Si Rika, this is for 3 points, Rika. Ayaw pagpailiwit.
Are you still there? Rika? Nalubat na si Rika. Oh no! Rika? Di niya gatubag. Rika? Hello, Master. Nalubat Wala, ka. uy. Bagun. Sorry na. Skudayan ba, grabe? Skudit. Rika, pagngalan, og tulo ka buok. Tulo ka buok kapamilya reporters. There's Begonia, Ted Pylon. Oh my God. Sorry. Na-stop na ako. Nasayop na ako pag tuplok. Let's do another another category. Sayop akong pagtuplok dani, so wala siya ni 5 seconds. Sige, dali ko yung... Master, pwede mo tawag ko otro? Sige, tawag otro ko. Thank you. Tumawag ka. Rika. Yes. Sa ulatan sa nato mo tawag siya. Hello, Erica? Yes. Wait lang ha. Rika, this is for 3 points. Para sure you guys tanan. Pagngalan og tulo ka buok kapamilya variety shows. ASAP, Showtime. Kaya mo eh. Nalimtanan nimo ang MTV. Sa una, pwede man sa una. Sayang kayo. Yay! Erica for the win! Are you ready, Erica? Ready. Erica, pangalan og tulo ka buok sikat nga mga bridge in the whole world. London Bridge. It's falling down. San Juanico Bridge. Marcos Bridge. Ay, labot ang Marcos Bridge. So wrong. Sikat si Marcos, pero ang Marcos Bridge. Lord, wala na ibawaan this. Pwede. Pwede pa, di ba? Ang San Francisco, ang tato, Golden Gate Bridge. Oh my God. Sayang, no? Sige lang. May gani yata kag chance si Rika. Basin Isalina Bridge, ha? Agusan Bridge? Bukidnon Bridge. Sige. Rika, this is for 3 points para hatagan daw kaniyag chance, Rika. Guys. Rika. Pangalan og tulo ka buok klase sa kahoy. Ipil-ipil. Palkata. Makaya. Kahoy ng makahiya? Pag sure ba? Kay para sure dyan na ato yung parang ay ko ninyo char-chari diya sa inyong makahiya niya. Katsot ha? Katsot lang ha? Sige. I-google natin, makahiya. Hindi na siya makitaan. Maulaw na siya. Makahiya, image. Makahiya 3, Bing. Nakabagin na makahiya 3, Bing. Makahiya 3, wala makahiya 3. Paano ba yan? Hindi, magtanong lang sa ata. Let's 3 man. Yay, sayang. Ang inyong score, 1 niabot og 3. Mura gyud 2. This is for the win for Erica. Are you ready, Erica? Yes. Na. Gikapoy na ko, Erica. Daogan na.
Erika, pangalan og tulo ka buok. Filipina nga senador. Miriam Defensor, Grace Po, and Lord Ligarda. Oh my God, no. Ayan! Ito tong last ni mo. Ligarda. Correct! Pasok! Ligarda! Ting! Ligarda! Ligarda! Time is precious ba ya? Mas kuan pa to mas adlok pa to kang Annabelle. Daghang salamat sa imo. Kag. Hello. Hello. Saan taman? Yeah, Greet so your far. friends, Rika. Okay, ra gyapon na. Greet your friends. Nalingaw mi, Rika. Salamat. Greet na ko akong mama o papa sa Talakag. Dayon, akong friends, mga kauban sa church. Dayon, akong kauban diri sa balay, si Kuya PJ, sa Tian. Dayon, sa Tijinaw, sa Tijiji. Thank you. Maura? Oh, thank you, Erica. Salamat po. Had a great time. Thank you, Master. Rika, igna ko kung mudako ng makahiya. Oh, no. Pero dapat mauna sa mong burger. Nag-advertise Nag-effort din kami. Nag-advertise na ka. Yan. Ina ko ninyo kung kinsa may makapadako og makapahimog kahoy sa makahiya. Bitaw. Thank you. Thank you. There you go. Rika from Talakag, 19 years old. We got Erica in the line. Ang winner nato sa atong 5 seconds game. Yes. Erica, unsa imong gusto nga i-request nga atong i-play later? Siyempre, Perfect from One Direction. And then... Perfect by Ed Sheeran, no? One Direction. Ay, One Direction di ay. Ed Sheeran na lang. Kuan. Ansa pa? Nanay Stay by Alicia Cara. Stay And then... Yeah. by Alicia Cara. Lain na. Ain't Me. Selena Gomez. Ain't me? Sa to? It Ain't Me. It Ain't Me. It ain't me. Yeah. It ain't me. Ay, lain? Kung wala, All Night by The Vamps. All Night by The Vamps. Here we go. Sige. I think. Greet your friends. Greet ka sa akong mama, sa akong papa, na sige ka to katawa. Kang Dimple Jane, kang Dandan. Mora? Uy, nawala. Nawala yung tingog. Hello. Amang good. Di na, mo naman itong imong gikuan, palayo, manggug ka. Then, sa tanan, nanganhi din sa Prince, na Hypermart, hindi pang kapoy na. Nagkasama na sila diya. Opening mo good karon. Opening di ay? Kano sang closing? Hindi mo pirmi diya, daw big masudlan mo. We close if pwede open. Kada gabi mo close siguro. Lagi. Pangutana kanang saan closing kay concern ba? Security concerns. Tapos Maora? Ang ex yeah. Ni mo gikalimtan na nimo dayon? Di ka mo bon. Ay, mga co-fan girls na sa Directioners, sa mga cat meals dayon all over the world. Wala de mga Popinians, Master Popinians. Popi stars. Wala yung mga Master Popi stars diha. Ay.
Ayan na lang, mag-offer unta kog mga 500,000 ba? Man. Wala, ayaw na. Ana, gyud ko. Salamat, Erika. Salamat sa mga taga-Opol diha nga nalipay sila maglitsyon daw sila ugma. Yay! Yay! Imbitar ako sa mga litsyon. Sige, Master po. Bye-bye. Good night po, more power. More powers. More powers. Sorry, mga pamilya, wala na akong igon time kay magkwansa ko mag-party-party sa siguro mi. Sa kabar dani nga nag-celebrate silang 10th anniversary. Basin mo adto, I don't know. Try na ako kung maadto ba to akong friends ug si kakaibi. Three mga pamilya, wala akong igon time. This is Master Popi saying don't worry, be happy, mabla, magkakalala, there's enough for that. Kung wala ka naman may comment, wag ka nang comment. And tomorrow, it's gonna be a good Saturday morning. Alas 9 po ako dito. Pagkatapos ni Joe Romantico sa More sa umaga. Putaw question tayo alas 9 pa sa alas 11. And then, we have This Is It. The top 10 countdown. Then is sa MOR, your favorite songs. And then pagabot sa alas 12, we got MOR Presents England Dan. And kinsa to? Mau ka. Ugma na. Sa kuan be, MOR Presents si England Dan and John Ford Coley. Coley? Ang itim ng Coley mo? Ay, mabuti sa iyong Coley. Tomorrow yan ha. Ako nang i-play karon ang ilang plug, and then after that the songs nga gi-request ni Erika. Daghang salamat mga Mia sa mga single ladies, single moms out there. Taas mga kamot kay mukista ko sa inyong ilok be.